Maigsoon, no? Naa ta sa katapusang panahon, ang mga tawo nagkagrabe gyud og kani bitawng mahigugmaon sa kalibutan. Wala na gyud magtagad sa pulong sa Ginoo. Sama na sa panahon ni Noe, no? Kung imo basahon ang history ni Noe, nga sa diha nga nakita sa Ginoo, ang Ginoo nasubo sa mga katawhan tungod sa kaning mga kinaiya mapalay-palibihon sa ilang kaugalingon. Wala na Dios, wala na Ginoo. Mo na nga ang Ginoo nagmahay nganong gibuhat pa niya ang tao. Unya mo ton nakahunaw ng Ginoo nga ako ng laglagon pinaagi sa kuan tubig hinumdum maigsoon. Mao to nga maayo na lang kay nay nakita nga usa ka tawo nga matinumanon sa Ginoo, walay lain si Noah. Si Noah maigsoon usa ka siya ka propeta nga gituguhan sa Ginoo. Dayon mao ra gitoy naluwas sa panahon nga niabot ang dakong lunok. Abi ni maigsoon, si Noah niabot og 120 ka tuig sige pagpangwali sa pulos Ginoo nga dunay dakong baha nga moabot. Pero usay yun sa Ginoo, usay gingon sa mga tawo, wala sila ni tuo. Mao na karon maigsoon ang mga tawhan karon dili na gyud motuo sa Biblia. Tuan naman sila nalingaw sa kani ang naa sa labi na karon nasa cellphone karon naa day depende nimo tanaw ba kag maayo, tanaw ba kag daotan, pero kung imo gay na siyang ihulog na lang imong panahon ngadto sa mga ingana mga kani ang mo ay makapadana to kalaglagan, undangin na nabigsoon. Sultian ti ka. Naa na ta sa katapos ang panahon. Ang panahon ni Noe nga mga badlungon sa mga tao sa nang grabe nga makasala ni samot karon igsoon. Imo gay imo siyang tanyagan sa pulong sa Ginoo, katawan na kay reject ra ka. Mo na sayop sa makatawan karon. Sultian ta nga maigsoon. Once kay ikaw magsusi sa balang kasulatan sa Juan 5:39 nga dunay once kita magsusi sa balang kasulatan dunay gigitanyag sa Ginoo kanto kinabuhing walay katapusan. So nindot kayo so unya ko imo basahon sa 2 Timoteo 3:16-17, ang balaang kasulatan nagtudlo kanato pagbadlong usapat ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanon alang sa pagpanudlo, pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nya 17 aron ang tawo sa Dios mamahimpit, masingkapat, masinangkapan alang sa tanang maayong buhat. Mao na nga kung badungon mo sa Biblia, ayon mo kahubos kay aron ikaw mamahimpit sa iyang dalan. Kung ang imo ang kaugalingon mo ay matuman, ito mahimo ana. Mao na busa karon landaan ang Biblia nagbadlong nato. Ayo ana. Di ta ana. Badlungon na ka aron ikaw sama sa atong ginikanan ba may badungot sa ginana maminaw ta. No? Kaayuhan man ang ihatag sa atong ginikanan. Mao sad ang Ginoo, dili ang Ginoo mosugot nga kita maglakaw sa kalibutan nga way tumong. Mao na ang Ginoo nagbadlong diri nga ang Biblia nagtudlo gid nato aron kita matulid sa atong dalan, no? Ana lang simple kaayo ang gihatag sa Ginoo. Hinumdumi maigsoon na nata sa tapos ang panahon. Magbasa ta Biblia. Ayo na ana makalibutan kay dili na makaluwas na nato kun dili si Kristo lamang.